So, hello. Hello. Mayong paglantaw sa ako ang video na pod. So, nagkatawa kay ko kay akong bana nakita sa nawong ni Karen sa akong anak ba? Ang iyang nawong na ay kuan, na ay butlig ba? Listen, my love. She saying, che. She don't want me to take video. She saying, che. Gibadlong ko sa akong anak, di ko pa videohon. Ano mo niya akong anak na ay butlig ba dapit diri o sa kabuok. Karon gipangutana din ko sa kong bana, tunuran ako og alugnan o kay pabutangan ni alugnan ning pikas diri o. Karon di ko na mapakog. Kuan. Naibutlig si Karina diri ba? Gipangutana ko niyang naunsa ko no. Kita ba daw ko ana? Then giinan ako siya og sus Ginoo ko. Dayon ginan ako siya. O lang ginan ako siya. Sus Ginoo ko dong. Ug nakita pa lang kas nako sa una nang gikurikong na napuno og kurikong na akong ulo wa nay buhok. Unsa na lang kahug ikaw mo akong namahan sa una no? Maratol siguro ka. Kaya ngon siya og kanang unsa kay nakapaka ng bata kanang kuan kay siya. Kuan kay siya ba pero word kay siya pero dili man gyud pud nako ikasubo kay kuan nang kay siya kanang maay kay siya mulantaw og bata ba. Pinangga kay niya ang bata mo gini sila dire mo ni nakanindot nila dire kay ug nila pa ang bata bandi nila. Dayon akong gilantaw ang papangig ni Karen na ay kuan dire ba butlig. Then gingnan ako siya ug ngano matingala pa man kang ang nawong sa inahan anang kuan man gidakal-dakalon mang nawong daghang talumtom. Gali ko anay bugas-bugas ning ako ang nawong karon, talumtom na lang. Pero di na kay pareha sa una. Then hingkatawa pod daw niyang igsunog yang mama. Kay gi-translate man niya. Then ingon siya og kanang ginan ako wa kana balakas akong nawong, na balakas ka sa nawong ni Karen nga gamay ra kaayo na. What is that nag? So mo ni nga to ang update sa ato ang gawas karon mga bayot mo report sa ko. Bitaw mga building na siya. Dayon guys no karon mga bayot gaulan din hiog snow. Wala na yung mga dahon ning amo ang mga bulak diri sa gawas ang kuan pod kanang apple pod ba. Ang punuan sa apple ug ambot sa nangalan ng isa ka punuan wa na dahon gumikan sa katugnaw wala po'y sagbot. Dayon karon gitawagan ko sa kumbana gingnan ko niya og mulaag ba daw ko sa iyang shop kay iyaming pakwaon dayon ira po ning palingkod-lingkuron og karyot para kuno makalanghap mig mga presko nga hangin. So ambot pila ni kabuk ning hangina kay mga mangyud daw so mo laag miun niya karyot mga bayot makagawas ta gyud taon may kay naingon naman mig mga ginamos din he. So niya mag-video ko og karyot pakita nako ninyo og unsa nga mo ang dalan nga agian. Lisyo. So see you later guys sa amo ang panggawas unya ni Karina ambot og maka-video baka kog tarong ani pero lantawa lang ninyo. Awi, langga. Lugat mamanak. Slowly langga. Slowly my love. Slowly. Day. Karina. No. Nakagawas ra gyud tawon mi. Pero dali ra kaayo mga 10 minutes ra gipagawas mi sa ako ang kapikas kinabuhi karon maka simhot damig fresh air. So nakagawas mi pero gikuha ra mi padulong sa iyang shop hindi pabalik ra pud gapon mi. Oh, danlog kaayo ni siya. Gumikan sa magi-agian siya ba sa truck. Nang madanlog siya pero og pormiro pa ni siya is no. Dili ni siya inani ka slide. Dili siya slide. Hi. Sumo na to. Nang gawas mi ganin na dili ra kayo. Mga 10 minutes ra kay tugnaw kayo. Igor may gikuha dire. Then parang siyang shop tawad gipapauli na may kapatambog nawa. Hindi na ako siya. Lupig pa may
nata sa langit ani kay pati mang bugnawa. Bugnaw to kay gaso kung baba ni Karen og istorya siya sa iyang papa og istorya po dyan ako. Migan sa kabugnaw. So mo na to, akong ugangan magluto og biskwit. Dayon nakita nga ko ang bahandi. Dali pod siya og tabang-tabang. Murag sarante kay sa trabaho sa akong ugangan ba. So gipasagdaanan na siya. So mo na niyang biskwit nga niluto sa akong ugangan. Dayon nagpindi ni akong ugangan diri og liso sa patani iyang gipilian ang mga bulok og dili bulok ba kay iya daw ning himuon og salad ug maapuhon sa buntag ko no. Pero mangaon ko no. Dayon kani ba? Ang akong bana himpalit ani nakaingon ko og loya. Jesus Maria Josep kalanon man day ko ron eh. And hingkaon ko akong gipanitan, mura siya og ubod sa lubi ba pero lami siya. Si hi na. Si good morning. Si good morning. Paano tulog ang anak? Nagdula pa man eh. What number is this? 2. Very good. How about this one? Wow. Very good. 2. How about this one? 8. But dirty ang number 8. This one? 9. This one? 6. Dirty ang number 6. No, huh? Dirty? Okay? See, okay? Okay, very good. Gadula pa akong anak. Di pa may matulog. alas 2 naman siguro kadlawan ron. Nya ugma na milakaw ani. So, no mga bayot, nakagawas mi duha sa ako ang bana kay moadto mi sa terminal kay mo patad sila sa casino o magdula sila casino. Snow. Ug nga nang giuyog, oh, tawa. Sumara to mga bayot, thank you for watching. See you next video and don't forget to subscribe my YouTube channel. Babush!